Pastilanan ani oy. Asa juga to ng butang tong rugby ba? Ini magusdi ko hinungdan ba? Gibangga-banggaan pud niya kong motor. Sao na lang ni ron nga perti bang mahala ning motoran ni. Mga pisa ni gikan pa sa laing nasod. 100cc yan ino. Ay, as kuya oh. Ay, ulon ba mga kwarta ni. Ari kato ya. Odo lamila. Kuyog ko mi. Kuyog unsa nam sa ganito? Sige. Sige na ko. Mingaw ko sa balay eh. Mingaw lang gyapon. Dagay ko kwarta. Wa koy kwarta diri Jeb. Ay sige na ko. Kuy na kami. Gina ba? Unsa man ka dito? Nga mo gaya. Wala kay kanula sa balay. Mingaw sa balay naman kay isda, kato may dulae. Ano wa pwede dulaan ng isda ya mamatay mo gud na. Ay pastilan. Ay lagi kuyog, lagi kiliyok ito ilamila. Ano sa man ka dito di ay. Tanaw ako dito Camila, basi na rugby kay papilit ako song signal light. Kay ikaw sugoon danghag kay ka, wa pa nimo nakitaan karon. Langan asa mo na magibutan bay bisig ikaw gani ikakita. Mo gani mo to kay ilamila no kay daghan kay rugby. Oy kuya ba sige na ya. Dire lay ka ba kay taong balay. Unya paglungag di ay ha. Duha ka basong lungaga kay para igor sa duha. Kita raman duha mangaon. Alam ko ta kuya mo. Kuyog gyapon. Paabot ra, balik ko nya. Butay ka na ni kuya oy sige mo ako'y pamiti sa buon. Ray! Ray! Primila! Sa man ba tatawag kundi man mo to mag-asa ka ni? Primila! Pre! Primila! Pre! Pastila nag-unsa man kadiya, pre! Ayay, wa na. Nahurot naman gurong rugby, guro. Boss, dula ka boss. Pastilanan ani, oy. Naunsa naman ka, pre! Dula ka. Sa mga 69, 61. Unsa 69, 61 ba? Dula ba dula, bilyard ba bilyard. Naan mo eh. Unsa naman ka, pre? Gurot naman guro ni mong rugby, pre. Sana man taong ka, mura ba just now? Baka ba yung tira, be? Chip in, tapos rugby, bagong rugby. Chip in, may pagmuuli to. Lay ito, sabok na baka last pull ako. Bukat ka ng... Sipiyak ba yun? Sama ni si Mila, mis mga itag rugby, gurot mo niya gyup-yup noon. Pagka na yung bataan eh. Ay pagmukaon ko. Jeb! Uy, yan, saban. Nagluwag na ka? Oh, nandito yan, mas kaliro. Sige, gutom na kayo, gutom na. Unsa man ni Jeb? Sige ko di mo suguon eh. Unsa man na ya? Ingon ko, maglungag ka, duha ka baso, lungaga nga bugas. Dili kay duha ka baso. Alam nga, kung naglarong storya ko, dami ka duha ka basa ng agon. Duha ka baso? Eh, Balik diri Jeb, kay may naikat na jud ka.